kinahanglan sa kinaiyahan sama sa paglantaw sa mga bituon, pagpamulak sa mga tanong, pagdungog sa mga tingog sa gangis o uban pang mga gagmayng mananap. Kini na mga timaan, dili na magamit aron mahibal-an kung kanus-a mo abot ang ting-ulan o ting-init. Ang katawang lumad sa tibuok kalibutan nakasinati o pagbag-o sa kahimtang sa panahon. Lahi na ang kahimtang sa panahon kumpara sa niaging 15 katuig. Dili susama sa una nga ang panahon sakto og kasaligan. Pero karon wala na namao ang panahon. Wala kini na sinati sa among mga katiguangan. Kaniadto kung panahon sa ting-ulan, ting-ulan jud. Kung ting-init, ting-init pud ang panahon. Apan dili na ingani karon. Mas arang-arang kaniadto kay ang ulan dili kusog. Pero karon sobra ka kusog ang ulan ug wala kini undang-undang. Grabe na ang kainit karon. Dili na balanse. Kasagaran man unta human sa pipila ka bulan nga init, musugod ang pagulan. Kini nga hulaw, hilabihan na kadugay nga nagpadayon. Init na kayo ang adlaw karon. Mura na og kalayo. Sa una makatrabaho mi ubos sa init sa adlaw ug mahuman bisan unsang orasa. Pero karon lahi na kayo ang tig-init ug ting-ulan ug ang adlaw grabe na makapaso. Sa normal nga panahon kung adunay hanging habagat, init ang panahon. Karon na may ulan. Dili na susama ang hangin kaniadto. Nikalit lang kausab. Nganong naaman ning mga kausaban? Tungod ba ni sa pagkadaot sa kalasangan? Wa may kabalo. Nganong nagapangitabo ni nga pagbag-o? Ang tumong ani nga video mao ang pagsabot unsa ang climate change o pagbag-o sa klima ug nganong importante kini sa katawhang lumad. Nagkadaghan ang katawhan nga nagahisgot mahitungod sa climate change o pagbag-o sa klima. Kung maghisgot mahitungod sa pagbag-o sa klima, importanteng mahisgutan ang carbon. There are two. Adunay duha ka cycle ang carbon ni ining kalibutan. Kini mga kahoy, mga tanom, kitang tanan ug adunay mga fossil carbon nga gikan sa ilalom sa yuta. Fossil carbon that come from under the earth. Mao kini ang nagrepresenta sa carbon. Tanang buhi nga butang adunay carbon. Gamay nga ihap sa carbon makit-an sa hangin o kahanginan. Sa porma sa hangin nga giilang carbon dioxide. Ang mga tanom nang ginahanglan og carbon para motubo. Pinaagi sa proseso nga photosynthesis. Ginakuha nila ang carbon gikan sa hangin. Sa kini nga proseso nagapagawa sila og oxygen ngadto sa kahanginan. Kini nga mga oxygen ginagamit sa mga tao ug mga hayop dinha sa paginhawa og mubuga og gamayng ihap sa carbon dioxide. Kung mukaon ta og mga tanom og hayop, ang ilang carbon mahimong parte na sa atong kalawasan. Kung masunog ang kahoy, ang iyang carbon mugawas ngadto sa kahanginan isip carbon dioxide. Kung mamatay ang mga tanom ug hayop, pipila sa ilang mga carbon mahimong kabahin sa yuta. Sa sobra gatos ka milyon nga tuig, daghan ang mga nangamatay nga tanom ug hayop nga nitipunog og dakong ihap sa carbon ilawom sa yuta sa porma sa gas, lana ug coal. Adunay kakahuyan, adunay mga mananap. Natipon kini sila sa mga bato ubos sa kayutaan ug sa dagan sa panahon, mahimo kini silang lana ug coal. Kung ang coal, lana ug gas masunog ug ang kalasangan madaw, mugawas ang carbon dioxide ngadto sa hangin. Ang pagdaghan sa carbon dioxide mao ang nag-unang hinungdan sa nasinati natong pagbag-o sa klima. Ang mga dinagkong industriya misulod na sa mga teritoryo sa katawhang lumad sama sa pagmina, laging grabe kini ug hapak sama sa pagbag-o sa klima.
kambyo klimatiko. Tungod ani na mga pagbago sa panahon, isip mga ordinaryong tao, isip mga lumad, isa lang ang among nahibal-an. Nagpanghitabo kini tungod kay ang kalasangan, ang kinaiyahan mismo ginadaot. Mao kini ang rason nganong nagpanghitabo kini na mga pagbag-o. Kini ang labaw namong nahibal-an. Apan karon, tungod sa pagsunog sa kalasangan o pagsunog ugas, bisan ang kalangitan na daot na pod. Tungod sa epekto sa pagbag-o sa panahon, daghan dinhi ang nangadaot. Ang mga dagkong kumpanya sa pagmina ug uban pang industriya, sila ang sad-an dinha sa pagbag-o sa klima. Sa kamatuoran, ang sobrang pagkonsumo sa enerhiya ug mga pagkaon sa mga industrialisadong nasod nahimo lamang posible pinaagi sa mga industriya dinha sa lagalambo pa nga nasod sama sa Indonesia. Sa mga niaging duha ka gatos ka tuig, ang kalibutan nakasinati og daghang pagbag-o. Ang mga baryo na himong syudad, ibutangan og mga dalan, mga paktorya og mga airport. Daghang mga kakahuyan ang ipamutol og isunog. Ang pagsunog nihatud og dakong ihap sa carbon dioxide didto sa kahanginan. Ang mga lasang, dipulihan o dinagkong plantasyon alang sa mga produkto sama sa pinya, saging o goma. Ang dakong panginahanglan sa enerhiya o transportasyon ginapadagan sa fossil fuels. Ang fossil fuels mo ang natipon nga karaang carbon ilawom sa yuta, sama sa coal, gas o lana. Ang lana ginasuyo paggawa sa yuta ug ang coal ginamina aron tubagon ang panginahanglan sa enerhiya ug transportasyon ni ining industrialisadong kalibutan. Ang lana, coal ug pagsunog sa lasang nagahatod og sobra kadaghan nga carbon didto sa kahanginan nga nibalot sa atong kalibutan. Sa pagsunog sa fossil fuel, makamugna kini og carbon dioxide na maoy muhugaw sa kahanginan ug muresulta kini sa pagbag-o sa klima nga atong gikabalak-an karon. Ang pagdaghan sa carbon dioxide sa kahanginan mo'y nag-unang hinungdan sa pagbag-o sa klima. Apan daghan pang gases o hangin nga makadaot ang ipadulong usab sa kahanginan. Kining tanan gitawag nga greenhouse gases. Ang carbon dioxide usa sa mga greenhouse gases nga ginabuga sa proseso sa mga industriya ngadto sa kahanginan. Libuan ka metros kubiko sa ice ang nangatunaw dito sa laing mga nasod. Tama, sa North Pole ug bugnaw na mga dapit. Pero nganong apektado man mi diri sa Lombok ug uban pang mga lugar sa init nga dapit. Tungod sa pagkatunaw sa mga ice, ang dagat misaka. Mao nga subay sa among katarungan diri, bisan asa pa man ni nahitabo, apektado tang tanan. Kay kitang tanan nagpuyo lang sa usa ka kalibutan. Nagkadaghan ang ginabuga nga greenhouse gases o mga hugaw nga hangin. Ang epekto niini di lamang lokal kundi maapektuhan ang tibuok kalibutan. Sa pagdaghan sa ginabuga, magkasamot usab ang pagbag-o sa klima. Sa normal nga kahimtang, ang init sa adlaw mubanda lamang sa kalibutan padulong sa kawanangan. Mao kini magkontrol sa init sa kalibutan aron sakto lang nga makabuhi. Apan sa pagdaghan sa carbon dioxide sa kahanginan, ang init sa adlaw dili na makagawas ug makulong kini. Gitawag kini nga greenhouse effect. Mao nga migrabi ang kainit ug ang kahulaw migrabi usab. Nangatunaw ang mga dagkong ice didto sa mga bugnaw nga mga nasod o mga tag-as nga mga bukid nga miresulta sa pagsaka sa tubig sa dagat. Nagapanghitabo ang mga kusog nga mga bagyo
o mga dagkong baha. Ang klima sa kalibutan nagabago. Ang niangin na pulo ka tuig mao ang pinakainit ng mga tuig nga natala sa kalibutan. So kadekada 70, nedoble ang kadaghan sa mga lugar nga nakasinati o grabing hulaw o kauga. Sa nilabayng na pulo ka tuig, napiktuhan kaayo ang mga balon. Nihinay ang mga tubod sa tubig o daghang balon ang nanguhan. Hilabi na dito sa mga kalasangan nga giilang gipanag-iyahan sa gobyerno. Niadtong 2005 o 2010, ang Amazon sa Brazil nakasinati og talagsaon kaayong hulaw. Ang lapad nga suba nahimo na lang dagayday. Ang mga barko og baruto wala nakabiyahe og libuan ka mga hayop og isda ang nangamatay. Nakita na ko nga nisaka na ang tubig sa amuang balay. Ingon akong bana, kuha ang mga bata, dala ang mga gamit ug dagan. Human sa 10 minutos nga nakagawas ko sa balay, nakita na ko akong bana, naanod sa tubig, uban ang balay namo. Kada tuig, nagataas ang tubig. Kini nga baryo naadito sa tunga sa tubig. Kadtong 1984 naadito ang muske, mga 50 metros ang kalayon. Kada tuig makasinati kami og daghan pa nga pagkankan sa baybay. Nagkalapad ang dagat, nagkaguot ang luna nga mapuy-an. Nangahanaw ng mga kahoy sa baryo sa Kirakas. Ang mga balay sa tao nangahanaw, nadaotanan sa bagyo. Ang mga ubos nga dapit sa tibuok kalibutan mao'y mas daling maapektuhan sa pagtaas sa dagat. Daghan sa mga pinakapobre o pinakadaghang tao ng mga syudad sa kalibutan ang kanunay makasinati o pagbaha o dagko nga taob. Nakita na mo ang mga balay, naanod pa ubos, ug ang parte sa bukid, push! Nahugma! Akong isa ka anak nga babae ni Singgit, ug ni Singgit ko, saka sa taas, kuha ang mga bata. Naguba ang among mga pananom, ug tanan mi nalugi. Inala na pa'y katawanan ako, nabuang krap kami. Nibugwak ang tubig gikan sa ilalom. Ang mga kahoy umayuta ni saka og nabanlas apil ang bukid. Tungod di sa kusog kaayo og talagsaon nga ulan og wala may nakapangandam ani. Ang hulaw, baha og bagyo samot nga di na matagna kung ganus ang mahitabo tungod sa pagbag-o sa klima. Kini nga mga kadaot kanunay nang mahitabo. Sa maong proseso sa pagkuha o paggamit sa mga rekurso, dakong ihap sa carbon dioxide o uban pang gas ang ibuga sa kahanginan. Ang pamaagi sa kinabuhi nga namugna sa miaging sobra gatos ka tuig, nagsalig lamang sa hilaw nga mga materyales nga gikaw-kaw sa mga industriyang sama sa laging o pagmina. Alang sa pagkaon, transportasyon, pabalay, tanang produkto na gasalig sa kapanguhaan gikan sa kinaiyahan.
Kita, na sobrang naanad aning giingong fossil carbon, kita sa modernong panahon nga hilig mulibot sa kalibutan, nagagamit og sakyanan nga nagpuyo sa mga kasyudaran, sobra kitang naanad. Murag dili na kita mabuhi kung wala ni nga fossil carbon. Nahimo kitang andam nga musakripisyo sa atong mga kaugalingon, atong mga anak, ug atong kaugmaon, alang ani nga fossil carbon. Kami ng mga lumad, libuan na katuig nga nabuhi diri sa Amazon. Apan wala na mo nadaot ang klima sa kalibutan. Dili kini pagpanaway sa mga taga-Europa o mga industrialisadong katilingban. Pero ilang kaalam, ilang industriya, ilang teknolohiya ang mitampo sa daghang problema o pagbag-o-bag-o sa klima. Nagpasabot kini nga ang konsepto sa kalambuan wala na hatagan o tarong nga katinawan. Que está muy mal definido el concepto de desarrollo. Sa sobra gatos katuig, ang mga industrialisadong nasod sama sa Estados Unidos, United Kingdom o Japan na himong responsable sa dagkong bahin sa pagbuga nga mitampo sa pagbag-o sa klima. Sa karon, ang kininga kahimtang, ang taas nga konsumerismong modelo sa paglambo, ginakupya na sa kasagarang mga nagalambong nasod sa Asia, Latin America o Africa. El problema es que también ellos están en crisis. Es por eso que se ven obligados. Sila usa ba na sa krisis tungod sa atong gimugna nga artificial nga kalibutan nga nagdepende sa dagang enerhiya? Usa ka komportable ang kalibutan nga di gusto mulihok. Ang gusto tanan, di kuryente o nagpasabot nga mukamit og enerhiya. Ang komportable lang sa tao mo'y nagtugot sa mong kahimtang nga magtunhay. Es la comodidad del hombre la que también permite que exista eso. Ang mga tao sa syudad, mga adunahan, nagsigi og palit og daghang mga produkto, apan paspas kayo kining ginapanglabay. Ang pinakahinungdan yun ni ini ang kahakog sa mga tao. Susi iniini mao ang kahakog. Adunay panultihon dinhi nga nagaingon, kung ihatag nato tanang rekurso ngadto sa hakog, dili gyapon kini paigo alang kaniya. Adunay pagtuo karon nga ang kinaiyahan ana lamang aron mohatag sa katawhan. Ug kini nga pagtuo rason sa kung ngano ginapahimuslan sa katawhan ang kalibutan alang sa ilahang kaugalingong interes. Diekspektasi dimanfaatkan secara besar-besaran oleh manusia itu sendiri. Masyarakat adat itu kan masih ang katawang lumad na buhi gyapon sa usa ka ekonomikanong sistema nga nagapagawas og gamayng karbon. Busa ang lumad nung komunidad makapadayon sa ilang ekonomiya ang ubos og karbon. Apan ang pangkalibutan ekonomiya nga nagabuga og sobrang karbon nga kinahanglang paubsan ang pagbuga. Karbon tinggi dan besar ini juga harus menurunkan. Kung ang kinaiyahan na musabwag sa iyahang gahum, walay bisan kinsa nga makapakgang niini. Ato ang paubsan ng hilanat. Kung dili na to paubsan ng hilanat, kitang tanan, mga matay. Nagkainit ang kalibutan, anakini sa delikadong kahimtang. Ang tibuok estratehikong rekurso sa kalibutan, sobra nang nagamit. Ang tao wala naghuna-huna, unsaon pagsulbad niini. Ang tao sigig hakop og daghang gahum ug pirmi kining nagapaspas. Moabot siya sa katapusan, apan dili nato gusto moabot ang katapusan. Gusto nato ipabilin ang kalibutan. Gusto nato mutunhay kini
kakalibutan sa sobra libuan pa ka mga katuigan. Tenemos ang ayang pangitao nato pag-usab ang esensya sa kinabuhi. Hataga nato ubili ang kinabuhi kaysa sa pagpanghakot ug bahandi.